Magrealidad ta ha. Kini akong isulti para sa tanan. Sa banag sa asawa. So mag-una ta sa bana. Kamong mga bana, mangluod o masuko man di ay mo kung ugali mohangyo mo sa kalipay sa minyo sa iyong asawa. Ayaw pud pasagdi inyong asawa. Halimbawa, daghan kong mga bana karon nga dili bitaw matinabangon. Halimbawa, inyong asawa ng anak. Syempre, ang usa ka asawa busy ba gyud na kay household nga mga buluhaton sulod sa panimalay. Manglaba, manglimpyo, napay mga bata, magunahuna pa sa budget. So natural, stress gyud. Dili parehan yung mga laki nga kamo manarbaho lang, provide sa needs. Unless lang kung kwartaan ka, diyaya ka, may katulong ka. Pero kung ikaw nga asawa, ang asawa nga naara yun sa balay o maulang yun na iyang katimbang kanimo ang tanang mga buluhaton. So dili pud but sabton kay once asawa siya, iya na pud tanan. Kung halimbawa makatabang ka, buhata, nanuman, aron dili mahurot ang iyang kusog sa tibok adlaw, aron naa pa siya kusog nga sa higayon mohangyo ka, makahatag pud. Kay usay dili malikayan, agi sa stress, agi sa kakapoy, makabalibad yun diha kaninyo, nga di yun mamatagaan og kalipay. Nganuman, naam gupoy mga bana nga selfish, nga diin bisan makatabang ra, pero giuna ang suroy-suroy, barkada, bisyo. So kinsa may ginahan ni ana, mo nang kamo kundi man mo balibaran, palipahi pud yung asawa. Kada po naglami nga sudan, bisag makahigop nagsabaw, kung sa po ikalipay niya, lipaya pod, dili lang kay ay hatag nimo, igo ra po di pangbayad sa bills, bisan gani makapat lang siya pulbos ug kulon, di datang kahimo. So kinsa may di maluya ni ana, mo nang give and take ra jud ang kamingon. O nato kung mga asawa, kung sa may gi-intergod nato, no? Buhaton jud nato ang atong obligation kay mo naman ni nanumpa man ta sa Ginoo sa kalipay. Ug maong kining kalipaya, mo ni ang paghatag og kalipay nila, dili ang laing tao. Kay kung ang laing tao may muhimo niini, makasala ta, una hinungdan nga makapangabit ang atong bana. Dayon, di nato ihurot ang atong kusog sa tanang adlaw. Pagbilin-bilin pud, aron na po kay kusog sa mga panahon ng imong bana manghangyo nimo, no? Kay ngano, maigo ta ng istorya nga binuang sa uban ba? Mo balibad ko kay gikapoy ko or na stress ko. Kay ngano nang imo gikapoy po di ay, no? Inana nga panultihon. Maunang magampo na lang gyud ta, no? Atong pangayoon sa Dios na aron sa kalinaw sa pagpuyo buhaton nato, no? Kay ngano man musugotag sa dili bisan pag mang-interview ta karon, taas ang porsyento nga nagbulag, agi lang gyud ani. So kung alang man sa kalinaw nga dili mabunggag atong relasyon, maningkamot ta nga atong mapahiluna, mabalance ang mga angay natong buhaton. Kay tinuod yun, isip kita asawa karon, dili lang kutob ta nga magbantay og bata, magbudget, manglimpyo, manglaba. Ang kalipay usab nga para sa atong bana, di nato idumili kay sila man ang tag-iya nga naa nato og siya tag-iya usab nato. Muna di nato idumili kini atong katungdanan aron dili kita makasala. God bless you all.